Nadi freezer dere mo. Lalaki na siya. Ang dinama? Wala sila dere. Kana sila namuyo diha ma. So ang namuyo diha dati nga balay, naghawa na. Baligya nila. Wala mo isa ka anak niya. Lalaki. Wala na po dere na po yun. Ito na hospital. Garden. Ang tiguang mata na matay na. Matuwan. Wala po ito. Baligyan na lang sila. Nganong paliton pa man nga. Naay daghang kuan ang ako magong ginakuan kay na siya kana mga lata-lata gud nga kuan ma healthy bi ana sa mga tanong. Oh. Cute sa ilang hangin plants. Wow. Oh. Wow. Bulak it's done. Kani mo ni siya tong sa kilid. Kayo sa ba? Ay, kani. Oh, pwede gapo. Cute. Ara de ilang mga paang dili. Wala. Plastic. Asa to ma? Mao na siya. Ay, nakakita ko katong murag wala niya gidikit-dikit og tanom. Hmm? Hello, oy. Kita mga bulak nila diri, oy. Pero wala lagi na siya by seasons. Usay mong giputol na. Oh? Ay, mo din naman. Ang yung bulak. Sumutubo ka to ma. Dili na? Naaman din siya tunok. Pareho man isa. Ay, makura man day gihapon ni. Ana man ko'y tanom ani ako gyud purpose ato inagtubo dili siya padakon pag ay mabaiha lang kating-katingan lang good. So sampo na sila diri mga kawayan. Painting ka ayo. Kawayan ba? Dili. Murag kanang lagi bambus oh kawayan lagi pero mura siya kanang dili to kawayan nga murag pang panday mga kanang dili bulak siya ay kanang nga anak ra gud oy gagmakoy. Oo dagkuan kaayo kani murag na ang surot ay mura ba ning sa likod ma kaning dako na. Siya ma. Kani ko ako just ko no on right sig. Kini pudyot putuod pero siya pudyot pud ang presyo ani ba? Dako po ni siya. Ang to ma. Naman ta sa Philippines ko. Dito man dito kami mura makakay ko kung ri ani mong kuan mads. Ay nagagis dalan te. Pwede ngayog kuan. Ani. Mura man siya oh. Mura siya puno o yan dahon og santan. Murag plastic na. Oo. Santan. Rose. Rose. Sa China ra ba ilahang
Tanga nag-itlog ug harina ng kuan sa rose ma. Tapos ginakaw. Ang kana ma. Pwede pa rin siya sa init na. Soy oil. Mga dry oil na na siya. Kana ba? Hindi ko siya gulat. Tara ma, wala na nakakawa tapos ingat na di na kailangan palitan. Gitanong na ako sa baldi-baldi. Ang kana siya ma. Ang kana na anak ko. Yung sugod na to. Giukoy na ko eh. Dala-dala ko atong kuan ba. Sa ba? Violet. Na nakaupoy na ko dito ma di na ta kailangan anak ma pag mutubo to may nana na pudto tulo man to ka baldi ma pangkuaon ba to na kong baldi to so anak ko Stefan unsa man ko siya i-dispatcha naman na pag mudaghan na din na ako na ni buslutan akong lubot sa baldi pati itong nasa punuan ko sa kahoy nga dako sa likod ma nga naala dito sa kuan. Pa na kong planggana. Di ba cherry blossom tong nasa likod nga wala pa nanahon man na? Nga ang katong sa planggana mo ito akong gitanong nga cherry blossom. Ano ito siya sa kuan? Let's see mga flowers. Dili mo ko mo problema fertilizer makakatubong mga ipang-dump na to ang mga pagkaon ma. Ang mga nadto sa katong mura. Kani siya, pwede mo na siya kasi tawag gani sa Deutsch na basta sa English i-propagate. Once magsanga-sanga na siya itanong na pud nimo anak gud na. Carnival, bakit carnival? Carnival. Nulahay siya man, no? Isa rin nakapunuan. Isa rin siya kapunuan. Cute. Tararara.